Padayon nga nanawagan ng kumilik ngadto sa katawhan nga wala pa makaparehistro nga unta dili na magpaabot sa katapusang adlaw sa registration para sa 2025 midterm election. Kinumduman nga matapos ang registration sa kumilik karong September 30, 2024 og posible nga wala na extension sa maong registration kaysa pagkak Oktubre 1 ngadto na sa Oktubre 8 ipahigayon na usab ang filing sa Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm election. Sa pagkakaroon adunay total nga narehistro ang kumilik nga mokabat sa 8,309 gikan sa bulan sa Pebrero ngadto na sa September 7 niining tuiga. Sa bulan sa Pebrero ug Marso adunay 2,289 ug sa bulan sa Abril ug Hunyo adunay 300,726 ug aprobado na kini sa kumilik. Ang bulan sa Hulyo ngadto na sa September 7 adunay 2,294 nga pending pa kini for approval ug gikatakda nga karong Oktubre 15 ipahigayon ang hearing sa 2,294 nga application para sa registration sa kumilik. Alang sa DXTD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.